ay. Tungkol sa itong katrabaho di ay. Nabalik ang kawan sa bukid ay. A few moments later. Gawa na yung sliding ani ay ang deliver na wa limpyo ba? Gago! Gawa gyud. Ano aman ni dire nga batik man kay diri god. Kuya, batik ay kaya ni. Dili na dito na. Ano po ni dire? Tingkong dia. Ingaan po dito na. Dire lagi ni. Bantayan ko ni kisaga irog ano. Ano na po ni dire? Buang kita mo irog ana din. Wala manggod ni na bagay dire. Good dapat di ato ni. Kapuya. Kapoy na ba kay sigbalin na ba? Dili lagi na bagay dia. Ya, dire lagi na, dire na bagay, dira. Ya na lang ay. Kapoy kay sige tag balin anak dito kapoy na kayo. Di mo na bagay dira ko. Ah, pahuway sa ko eh. Bahala kapoy kasi balik na dire. Kamo di mo pahuway dia. Unsa? Poy na sa? Gasigi lang. Oy, ay na, poy na ta. Poy ka? Ha? Magpoy ta. Ha? Ha? Hotdog. Sultan eh. 1 minute 37 seconds later. Choy! Hoy sa! Hoy! Ato aram to imong kauban? Ha? Adto imong kauban! Sabot! Bay! Puhoy sa tabay! Bay! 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 Puhoy sa tabay! Oh, sige bay! Ay, le, bay! Bay! Ikaw paway? Ah, sige lang magpaway. Maabtan tang amo na to ron. Tayo makasabaan. Bahala mo diya. Kapuya ay. Pakuha na lang ko ani kay akong boss wate klaro wa libre snack pangyan. Pati ko mas ang tiandre. Kuha sa ko ay. Asa mo paway? Bang. Bang. Oy, pangmata naman di ay. Come on, tiwas niyo. Kapoy kayo patas tag sweldo niya. Ako reperminga. Iyok dire. Katanaw niya kung di pang yuan dire puti ni Dakuha. Sige, katulog. Tayo kasabang sel. Gigir mo katawa. Kapoy na kayo. Pagtulog ko. One hour later.
Hello, boss. Hello. Ikaw ni boss. Oh. Asa man ni dapit agion? Duha man ni kabukdalan dire. Dala na sa dapit sa too ng padung tangas padung dulog. Sige, likod ra agi. Sige, salamat. Sige. Sige boss, sige boss. Si boss padung naman dia. Uy, pamatan mo na nagis boss. Ayo, mana si boss kay? Terbol abot mah. Nana si bos. Tanah, uy. Nabaho na ta. Nabaho na ta. Hagdo na. Tanah, nabaho na ta. Oh, karon maglinya ta kay magpildo na ko. Linya na mo, linya. Linya na mo. Uy, boss, uy. Ay, Andrino, ay palabig kabutan kay. Pinduhan ta mo. Ay, linya. Ilang ka daw trabaho daw? Usap tunga, sir. Ano sinsyo dia? Salamat, sir. Salamat, sir. Sige. Ay tagbugas ha? Imo dong, pila ka adlaw mo dong? Paminaw. Pila ka adlaw? Dua ka adlaw sir. Kuan. Oh, dua ka adlaw di karon. Tarong dia sing namutbot ka. Dua ka adlaw to sir. Adlaw. Dua ka adlaw. Bag-off yun sir, mag-ikan mas video ng sir noon. Sige kina. Sige, palit ang bugas ha. Sige. Are sa ninyo. Ikaw, okay. Salamat. Dua computer. Palit ang bugas oy. Okay. Saligan man ka. Bismin na yun. Salamat boss. Palit ang bugas ha. Salamat boss. Bante. Pila ka adlaw dong? Dua ka adlaw tunga o usa ka gabi eh. Tinarong ka wala joker kay kagnaw. Tinarong ko sir. So dua ka adlaw usa tunga sa gabi ala. Usa ka gabi sir. Kadlaw. Dua ka adlaw. Nya kani kong kwarta pag buntag man iwal kay gabi ugma lang pang mo pa na. Gabi lang ako kaon sir. Sige dong, nya nang gabi ko yata yung kwarta. Sige sir. Pila ka adlaw mo dong? 5 boss. 5. Cukup bayaran nanti. Kapikas lagi libat. 5 mo dong no? Unong lagi na boss? Ako ang ipagkapinag-usa. Tarong na sir. Pila ka adlaw mo dong? Tungas adlaw sir. Tunga. Nakisinjo dia? Wala sir. Sum ni bos. Sinsiyo na. Pila ka adlaw mo dong? Oy, pila ka adlaw mo oy? Bungon la, boss. Pila ka adlaw imuha? Duha ko ito, boss. Namat ni boss. Pila ka adlaw mo dong? So, 1/2, boss. Tara dong. Uy. Kaluoy itu din daw. Tara dong ayo dah. Tuh. A few moments later. Dah super nih kong kwarta. Ilan mo ko na sweldo? Siang. Huwag usah. Tulog ra. Koy brief ani kalakiya sige ning sweldo. Silpit. Huy. Bana. Dari
Uy, boss. Boss. Maayo. Kay sweldo, tigduan tigag maayo mag tulog ra ka diha. Football ka. Ako may naglimpyo di ako. Tapos naabtan di ka natulog ka dira. Boss. Di na ka mo balik sa semana. Di na ka mo balik sa semana, wa kay sweldo ron. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Shout out din ni Kyra Joy Calido o ni Alcoba Robert Dave. Shout out. O ni Cyril Dayag. Shout out. Dayag. Shout out kay ko ni Ate Jacqueline Fatima Pagrio Shout out. and Jocelyn and Fabio sa taga Alcantara. Shout out. Shout out ko ni Kuya Adi nga nasa kuan mambaling og sa iyang shop mga motor parts sa Adilis Motor Parts. Mo na ilang kuan dito sa Mambilana dia mga dagang na parts sa motor. Salamat day sa katong pag last Christmas nga siya mo ni sponsor atong kuan lingawan. Shout out ninyo. Oh, shout out day ko ni kuan ni Dina Morante nga nasa Lawanog sa iyang mga family. Shout out! Shout out po ko ni Johnny TV. Shout out! O sa comment sa YouTube. Shout out! Si Ruby Mark MB. Shout out! Shout out. Shoutout ko ni kuan ni Nathan Rabanis taga kuan taga Toledo. Kung shoutout sa ilang vlog Sirok TV. Shoutout og sa mga kauban niya. Nga, basta ilang mga kauban. Kung gusto nyo tanaw sa yung vlog, kuan lang, search lang sa YouTube, Sirok TV. Lingaw sa nalapod, vines po ba para sa mua. Og salamat mo, boss. Boss Nathan Rabanes, salamat. Salamat ka sa support mo sa among vlog. Mara to.